Though we're sad to leave Dumaguete, we're excited for the future. We've seen God build a soul-winning church in Dumaguete, and I believe with all my heart that God will do it again in Dapitan. As independent fundamental Baptists, we believe the Bible. Every single word. But this man, Jesus Christ, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. Apanting tawhalan, human siya nakahalat sa usik ka sakripisyo alang sa mga sala sa kahangturan. Nilingkod sa tuong nga kamot sa Diyos ang sakripisyo ni Jesus sa cross. Kung kini panahon sa cross, namatay si Kristo, nagbayad siya para sa tanan sala sa kasaysayan, o nagbayad siya sa tanan sala sa umaabot sa kahangturan. Hangtod sa kahangturan. Kompleto ang bayad, kompleto ang sakripisyo, wala'y kulang, paigom man para sa atong kaluwasan. You don't have to live in defeat. Now that doesn't mean you will ever be perfect. Di jud ka mabot sa panahon nga perfecto ka, wala na sala, but you can have victory. Makadako ka, dili ka kinahanglan magkinabuhi diha sa kabiltihon. You can be a Christian who lives right day in and day out. O kung nasa iyo, magsugid ka sa imong sala sa Diyos o magpadayon sa pagpangalangin sa Ginoo. Hangtod nga ikaw nagkupot pa sa kalibutan, bisan magsulay ka mo doon sa Diyos, di kaya nimo. I'm just here to say tonight, diya sa taliwala sa atong discouragement, diya sa taliwala sa tanan atong sakit, diya sa taliwala sa atong shock kung pagkalipo, I just want to stand up and say tonight, ladies and gentlemen, I believe God! Ang Diyos nagalingkod lahat dito sa trono niya, nagahulas ang kasasalan, hapit maluwas na ang mga tuwing na nasayan sa kalautan, nandun sa katapusan, kay nawaton ang kalwasan. Kung ang tao